Duol uban ang pagtahod. Mga Hebrewhanon Kapitulo 12 bersikulo 28. Managbaton kita og grasya nga tungod ni ana makatanyag kita og pag-alagad nga makapahimuot sa Dios, dala ang pagtahod og pagkahadlok. Kinahanglan nga adunay usa ka intelihenteng kahibalo kung unsaon pagduol sa Dios nga adunay pagtahod og Diosnon nga kahadlok uban ang devosyonal nga gugma. Adunay nagkadako nga kakulang sa pagtahod alang sa atong magbubuhat, usa ka nagtubo nga pagsalikway sa iyang kadako ug sa iyang pagkahalangdon. Apan ang Dios nakigsulti kanato niining katapusang mga adlaw, atong madungog ang iyang tingog sa unos sa makusog nga dalugdog. Kita makadungog sa mga katalagman nga iyang gitugutan sa mga linog, sa pagbuak sa tubig, ug sa makadaot nga mga elemento nga mibanla sa tanan sa ilang atubangan. Niining makuyaw nga mga panahon, kadtong nag-angkon nga mga tawo nga nagtuman sa sugo sa Dios, kinahanglan magbantay batok sa kalagmitan nga mawala ang espiritu sa pagtahod ug Diosnon nga kahadlok. Ang kasulatan nagtudlo sa mga tawo kung unsaon pagduol sa ilang magbubuhat uban ang pagpaubos og kahingangha, pinaagi sa pagtuo sa usa ka balaan nga tigpataliwala. Himoa nga ang tawo moabot sa nagluhod nga tuhod, ingon nga usa ka hilisgutan sa grasya, usa ka nangaliyupo sa tumbanan sa kaluoy. Sa ingon siya magpamatuod nga ang tibuok kalag, lawas ug espiritu nagpasakop sa iyang magbubuhat. Sa publiko ug sa pribado nga pagsimba, atong katungdanan ang pagluhod sa atong atubangan sa Dios, sa dihang atong ihalad ang atong mga pangamuyo ngadto kaniya. Si Jesus ang atong panig-ingnan, miluhod ug nagampo. Og mahitungod sa iyang mga disipulo, natala nga sila usab miluhod ug nagampo. Si Stephen miluhod, si Pablo na mahayag, ako muluhod ngadto sa amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Sa pagsugid sa atubangan sa Dios sa mga sala sa Israel, si Esdras miluhod. Si Daniel miluhod sa makatulo sa usa ka adlaw ug nagampo ug nagpasalamat sa atubangan sa iyang Dios. Ug ang imbitasyon sa salmista mao, umari kamo, simbahon ta ug yukbuan ta, mangluhod kita sa atubangan ni Jehova nga atong magbubuhat. Unsa man ang gikinahanglan sa Ginoo nga imong Dios kanimo, kundili ang pagkahadlok kang Jehova nga imong Dios sa paglakaw sa tanan niyang mga dalan ug sa paghigugma kaniya ug sa pag-alagad kang Jehova nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag. Ang mata ni Jehova anaa sa ibabaw sa mga nangahadlok kaniya, sa mga nagasalig sa iyang kaluoy. Pinaagi sa pagpaubos ug pagkahadlok kang Jehova, mao ang bahandi ug dungog ug kinabuhi.